Di sa makit mo sa Ate Esther? Ha? Sa may gap, totoo, gap. Nga pa si Edgar? Hindi pa nilapit ka. Bakit? Gap, ang tanaw. Ano ka? Itagaan ko itong Jace God. Basig palit itong paan siguro kung nga rin. Basig palit itong paan. So, buong si mama nga. Bilakaw sa Ate Esther guys. Itagaan ko mo itong Jace. Basig mo palit itong paan. Tara kong 10 pesos. Basig yan. Una-una isugo siya palit paan. So ako lang na irong. Nagpalit na igpaan. So pili mamag lakaw ng layas ni lakaw sa Ate Esther. Paglakaw dito sa kumpatero guys kay sunod man tagaam na ako kung 10 pesos iya din gipalit upan karara na dire ya. Ito sinagit ni mama. So Ate Esther normal naman gyud si Ate Esther kaluyas Ginoo guys no. Normal na si Ate Esther. Kuha na gid siya guys kanang hapit na gid siya gamay na lagi kuha nga niya normal na. Yeah, nagpalit na gid siya pan nga kung ditagaag 20 pesos palit mi siya pan. Ate, naibong si mama ba? Ug asa ka ron padong kay basig kuno mulayas na mulakaw ka. Nga basig kuno kag mosunod kuno kang Edgar, ingko gihatagan ko man tog 10 pesos. Ipalitan nimo pan. Okay, gutom ka? Yes, bago pa galing na nga unog saging. No? Palit lagi siya paan lagi. Dito sa kuan, dito sa disaday ka. Nagpalit siya. Gitagaan ako siya 10 pesos, iya di gipalit og pan. Ala kaon na kay gigutom kuno siya. Pagkaon na. Ibong bes mama nimo te. Hibong si mama kay nawa man ka. Hibong si mama nimo kay nganong nawa man ka. Ano yan nakitaan ko nung adto ka pa dong kuan. Ka basing palit og pan. Palit gyud kag pano. Ano magigutom di ka na? Ako gigutom. Gihidlaw di kag pan. Ala, kaon na ng pan. Ha? Di lang koy. Init pa rin na. Init pa rin ni pana. Init pa. Ha? Adi, imo lang na. Ikaw lang. Ikaw ra. Di ako, imo lang na. Imo lang na, ikaw na. Di ba? Pagkaon dia. Isa pa ng t-shirt nga itom te ang ako ang pinalit na na atin. Ay ba? Di ba ko na ako? Ito ang ako ng t-shirt. Imuham din eh. Imuha na t-shirt. Nadia, kao na dia. Ibalik yung hibungan ni mama. Ugasar ka pa dong. Yan ito ba? Pangalibat mong kuwante? Tidak kasuloy na kada tanawa. Suroy na kada ang bol. Karon pa nibong si mama. Kay ako man siya diri na pagpamukas na siyang mga kuwan pag ako nitagag 10 pesos so kay lakaw. Kitaan mama dito ng padong sa kasya. Siyang asa man ka abi ni ang mama og sulod Edgar. Agoy kay nagpalit din siya pan. Bunang palit tumay kay 10 pesos ana palit siya pan nagkaon siya. Tino. Kung ano man siyang kidlaw kuno siya pan. Ayan. Buntag pan niya. Ito pa ko na kasusin kili ko. Dakan lang lamok. Kadalo kasi mo. Di. Sana tino.
karon lingkod-lingkod lang. Ya karon atong kanang imong pinaypay ate, ato naron dili basa pa man. Ato nang ikuan dito, isulod ta na dito sa may payag ang kanang hayayana no. Kay para umuwan dili mabasa imong mga linabhan kay uga-uga na biya na. No? Ana gyud. Kuyawan sila ganin natin no? Nilakaw ka? Di na, oy, kamaon, mas ate good. Di ba, no? Balik na po siya. Oh, balik na po siya. Di ba, te? Balik na po siya da, yun. Humalpalit. Panahurot na mo pan. Nahurot ni mo kaon? Ando ka ba? Wanay nabilin? Oh? Gurot, gulay niyo mo. Tungod sa mga vlog, no? Kasi na kayo ko. Ha? Wala na ako ba sa tubig ba bagulit? Aw. Sigat na buday ka. Wala diha na tinaw. Kita ate mo na nga ron. Atong panihapon ron magpalit ng tada dito ron og sudan pod. Papalit lang taon niya, no? O pala bi po kagkaon dito. Pista. Ano? Kabaw ka mo Tagalog te. Ang bedaw. Usa may Tagalog ano ya, kani? Ha? Kamay? Mo ba? Kana sa imong tail, unsa may Tagalog ng tail? Ha? Ha? Usa Tagalog ana? Pa. Kana? Bultahan, unsa may Tagalog sa bultahan? Pinto. Oh, kamo di ay. Oy. Tagalog na giday ka? Oh, ba? Pinto. Wow. Magtagalog na tagatong istorya. Sugod ka ron. Magkano mo ka ba dumating? Alam mo ba kung magkano ka dumating? Hindi. Magkwanta. Sanina, mag-serious na Tagalog. Ano Tagalog sa pag lingkod ni mo daw? Sa may Tagalog sa lingkod? Sibo. Hay sibo. Upo. No. Di ba? Kana, unsa may Tagalog kani? Misa. Misa. Buti Tagalog na giday. Sa Bisaya? Misa yung. Lamisa gyapon. Lamisa. Misa sa Tagalog, lamisa sa Bisaya. Very good. Hey, pakpak. No, guys, saging guys. No. Hindi ko na aso mga nagugay. Kalo ka mo. Kilo siya. Kalan ko. Ha? Saan na ganun ba? Ay, saan na? Mamut na. Kailangan nagkaon na, kinilaw na. Dilaw na, kinilaw kumain. Kaon na. Hindi ako kaon dyan. Ha? Muto dyan kung kaon. Hindi. Hindi ba? Tagidap ka ba? Anong sabihin niya? Kamu dyan, no? Buwang. Buwang. Hindi ako sabihin. Yan, saan ang gina mo? Ha? Gina mo. Hindi ako sabihin. Ang tagsalin guys. Isna. Ako na to. Ano ba? Hindi niya. Ano ulit si Suka? Masuk lagi. Masuk siya na daghan. Suka na ni mo Kumakan din niya ang dua ka. Isip ko.
Sana sandok ko yan. Mana? Ito ba mo manit yan dito eh. Man kamu bukan sembuh. Ismi. Kamu lihat dia. Enggak. Main suka ya. Agak kerja mungkin. Boleh dong. Daging. Enggak bukan dia. Ini mana yang gerak? Ini kalau ini. Oh jadi. Nah tuh, saking ini mana ini buat enak sekali. Mau rempah ya? Sekarang kok mencet deh. Mencet dulu. Ini, goblok. Latuk. Buat banget. Buat bangku. Apa? Oke, kawan, tangin. Sampai na saging mo? Sampai na saging niyo? Buwang kayo? Hindi siya makalingin no? Mana? Ilang bilya? Bilang mampuan na eh? 5 kilo. 25 kilo? Utang na ko rin, kan? Ano ba ko? Ba't ka 2 kilo? Niya ako. Pwede kan? Apa inom? Ah, hinom? Ha? Ayaw hinom? Hindi na. Ako, kadua na ni. Lima, kabilang na mo, kadua ko na mo. Ang saging, kadua ko na. Tuh. Itu yang dia tuh pisang dia kan bukan pisang tadi. Tuh. Itu bisa Eh, bisa? itu terus pisang. Ha? Pesta sa inyo? Balik? Yan. Terus. Kalau pesta sa akin kayo kung kanon, ang ginagawa kayo. Ay, mote. Langoy. Gamuti, saging, Langoy. belangoy, nalitson. Tuh. Langoy. Boleh tuh kau nun, oke lagi mau? Sudah, oke. Nah, guys, kau. Ini kalau mau betul.